may balita. Basta balita, sakto. Kaayuhan, kaanayan, kamatuuran o kalingawan hatod sa Radyo Sakto. Radyo Sakto. 105.3 Pagadian, 995 San Miguel, Zamboanga del Sur, 92.1 Piplahan, 93.3 Ipil, Zamboanga, Sibugay. MBN, Malindang Broadcasting Network, the right choice for radio's best. More music, most requested music best. Radyo Sakto, mahal mo. Diri na tabay. Sakto! Time check, ang saktong oras sa Tibok Pilipinas, alas 8:02 sa buntag. Taliwala sa atong nasinating ang mga katalakay. Dili pwede pugnan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DXMB Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. DXMB Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto Pagadian, DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DXMB Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Higala maayong buntag. Adlaw karong Lunes, petsa 15 sa bulang Marso 2021. Ani ana usab kita sa ato ang programa DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Dinhi lamang mabati sa ato ang paboritong estasyon 105.3 Malindang Broadcasting Network. Kini usab makita live sa FB page sa Malindang Broadcasting Network, ingon man usab sa YouTube. Tuguti ako sa pagpaila sa ako ang kaugalingon, isip inyong bagong higala sa kahanginan. Ako inyong makauban matag adlawng Lunes. Ako si Cheryl Gansubin, T3 sa Napolan National High School. Kauban usab nako karong adlaw ang ato ang aktibong PSDS sa District 9, si PSDS Bernardino Alviar Jr. Sir? Ma'am Che, good morning diha. Yes sir, maayong buntag. Ang buntag usab sa ato ang mga gwapa o mga gwapo na tong bisita karong buntaga. Good morning ninyo diha, ma'am. Sir, good morning. Yes, Sir Dino, good morning. Ma'am Shi, good morning. Yes sir, maayong buntag. Good morning, Sir Dean, and good morning, Ma'am Cheryl. Ug sa tanan natong mga nagpaminaw sa atong programa karon. Yes, Ma'am Mil. Ato usab pangumustahon ato ang Schools Division Superintendent, Sir Danny Cordova. Ingon man usab ang ato ang Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Maria Colleen Emericha. Ug usab sa ato ang SGOD Chief, si Sir Esagani Cabahog, ug ang ato ang CID Chief, Maria Dioza Peralta. Sir Dean, batay laing i-greet diha. Og ato sa pangmustahon ang ato ang mga tigpaminaw karon, mga suki nato sa kahanginan. Ang ato ang mga magtutudlo karon nga nagpaminaw karon sa live streaming sa ato ang in-service training nato karon buntaga, Ma'am She. Good morning kaninyo mga ginikanan, mga mag-aaral, mga igsoon, mga frontliner. Good morning kaniyong tanan. Yes. Okay, tuguti po usab ako sa pag-greet no sa ato ang mga pinalanggang mga estudyante nga kahibalo ko na minaw sila karon because they are very much hungry of knowledge. Ingon man sa mga ato ang mga ginikanan nga sila jud mismo pod ang mutabang og explain sa ilahang mga anak sa nagkalain-lain nga mga subjects. Okay. Especially katong mga modules nga ato ang gipang distribute. Yes, Sir Dean? So okay, so karong buntaga unang ikaduhang adlaw o ikapila na tong adlaw karon, Ma'am She, sa ato ang learning area nato sa math ug science, ug di ko masayop ikaduhang adlaw kaninato karon. Yes, second. Ug doon na kita yung mga bagong mga teacher discussants, ma'am, no? So
og atong bot pasabot sa atong learning area ang mo kani mga subject sa klase nato, example math, science, English, Filipino ug uban pa nato nga mga subject nga gikinahanglan nga matuki og ayo sa ato ang mga vocal person karon ug sa ato ang mga bisita nato nga makahatag og maayong lamdag sa ilang panghuna-huna, Ma'am She. Yes, correct, Sir Dean. And karon we are very honored nga ang atuag yung mga EPS ani nga mga subjects ang kauban nato karon diri sa studio, no? We have Ma'am Mila Araw and Sir Salem Uyag. Okay. So dili ta maglangan mga igsoon. Atong makauban karon si Education Program Supervisor Sir Salim Uyag, ang supervisor sa math diin karon buntaga. Aduna kitay mga pinasidunggang mga bisita usab nga ilahang gihanay nga magtuki sa mao nga topic. Sir Salim, good morning. Yes, sir. Then, good morning. Maayong buntag, gampia sa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw kayo sa kabuntagon, mana kaninyong tanan. Aniya na usab kita sa atong tulumanon, atong programa sa kahanginan. DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, dinhi sa 105.3 DXMB FM, Malindang Broadcasting Network. Mga kaigalaan, ang atong teacher broadcaster karong buntaga, siya sa graduate sa Bachelor of Elementary Education year 2001, major in mathematics, minor in English. Banggiitan kini mga igsoon. Siya usa ka departmental teacher, BSP Gold Service Awardee. Siya 11 ka tuig nga Zipra-Am coach. Siya pod ang Gulayan sa Paralan Regional Champion school year 2012. Kani ato ang teacher karon naka human sa iyang pag-eskwela sa kolehiyo sa Southern Mindanao colleges o dito po siya nag-complete academic requirement in 2015. 16 years length of service og nagpuyo kini siya sa Banali, Pagadian City. Kini ang atong teacher karon naa sa Banali Elementary School, dito siya nagtudlo. Ang atong teacher karon mao si Robifanio A. Arojo, usa ka teacher 3 sa Banali Elementary School og anak kini ni Mr. and Mrs. Roberto Arojo. Mga igsoon, sa kahanginan atong paminawon ang ato ang teacher broadcaster Sir Robifanio A. Arojo. Mayong buntag sa tanan nga naminaw karon dinhi sa atong programa. Ilabi na gayod sa mga pinalangga namong tinun-an sa grade 2 ug mga ginikanan. Welcome sa atong tulunghaan sa kahanginan sa Mathematics 2 Quarter 3 Week 2. Dako kayo akong kalipay nga ikauban ko kamo sa atong pagtuon karon dinhi sa kahanginan. Ako ang inyong magtutudlo, si Mr. Rubifanio Alcosiba Arojo, nagikan sa Banale Elementary School, Division of Pagadian City. Kumusta mga bata? Andam na ba kamo sa pagtuon og bag-ong leksyon karong taknaa? Siguraduha nga anaa kamo sa komportabling mga lugar aron mas mapanindot pa ang inyong pagpaminaw. Nakaligo na ba kamo? Nakakaon na ba? Maayo kung mao ka na. Karon, sigurado ako nga abtik kaayo ang tanan sa pagpaminaw sa atong leksyon. Iandam ang inyong mga module, lapis o papel sa inyong atubangan. Itapad ninyo si mama, si papa, o ang inyong mga igsuon aron mugiya kaninyo sa inyong mga buluhaton.
Ang atong leksyon karon kay mahitungod sa visualizing division of numbers up to 100 by 2, 3, 4, 5, and 10. O ang paghulagway sa pagbahin-bahin ug mga numero hangtod sa 100 gamit ang 2, 3, 4, 5 ug 10. Apan sa dili pa nato sugdan, ablihi una ang inyong mga module sa Mathematics 2, pages 1 to 2. What I know o tubaga kini. Andam na ba ang tanan? Okay. Directions. Encircle the letter of the correct answer. Hatagan ko kamo og duha ka minuto alang sa pagtubag sa maong buluhaton. Hello, man na ba mo? Karon, palihog ipacheck ang inyong mga tubag sa inyong mama, papa, o igsuon nga anaa sa inyong tapad. Mao kini ang insaktong mga tubag. Number 1, A. Number 2, B. Number 3, A. Number 4, B. Number 5, D. Number 6, D. Number 7, B. Number 8, A. Number 9, B. O number 10, B. Insakto ba tanan ang inyong tubag mga bata? Very good. Karon, paklian ninyo ang inyong module sa mga panid 3 to 4. What's in? Activity 1, do it for me. Akong hibawon karon kung nakahinumdum pa ba kamo sa mga konsepto sa division gamit ang equal sharing, repeated subtraction, ug ang equal jumps sa number line na inyong nakatunan sa miagi ninyong mga leksyon. Tubaga ang mga pangutana sa Activity 1 gamit ang mga konsepto sa division o pagbahin-bahin. Andam na ba kamo? Right. Directions. Read and answer correctly the following questions. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo sa pagtubag sa buluhaton. Kumusta? Humana ba kamo? Karon, ato nang tsikan ang inyong mga tubag. Ihatag ang inyong module ngadto ni Papa, ni Mama, o sa inyong igsoon nga anaa sa inyong tapad. Mao kini ang mga insaktong tubag. Number 1, 6 divided by 2 equals 3. Ang sulod sa matag gagmay nga kahon kay tagtulo kahulagway sa 10. Number 2, A. Number 3, C. Number 4, 12 divided by 6 equals 2. Ang sulod sa kahon kay dusik kahulagway sa usa ka butang nga gibahin sa unom ka grupo. Dayon, ang matag grupo adunay tagduha ka butang. Number 5, ang tubag kay 16 divided by 4 equals 4. Ang sulod sa kahon mao kini. 16 minus 4 equals 12. 12 minus 4 equals 8. 8 minus 4 equals 4. 4 minus 4 equals 0. Insakto ba ang inyong mga tubag mga bata? Wow! Galing!
Karon, mupadayon kita sa what's new sa parihong panid. Nakahibalo na kamo kung unsaon pagpakita sa pagbahin-bahin sa lain-laing pamaagi. Karon, inyong mahibaw-an ang lain na usab nga pamaagi sa paghulagway sa pagbahin-bahin ug mga numero hangtod sa isa ka gatos. Apan sa dili pa, basahon una nato ug sabton ang paragraph o parapo nga anaa sa sulod sa kahon. Magdungan kita. Dakulambugan Elementary School conducted a school-based PSP, GSP, encampment and camporal 2019. There were 18 Boy Scouts and 24 Girl Scouts attended and registered in the camp. The Boy Scouts were grouped into 2 patrols and the Girl Scouts had 3 patrols. One of the activities being done successfully was the clean-up drive held in Barangay Ale Alsre. All Scouters, led by their Scoutmasters and patrol leaders, were able to clean the assigned area and gathered 20 sacks of segregated garbage. Everyone looked happy that they were able to do such great things in the community of Barangay Ale Alsre. Nagustuhan ba ninyo ang istorya, mga bata? Siyempre, nagustuhan. Karon, paklian ninyo ang sunod nga panid sa inyong module sa panid 5. Diha, atong makita ang 5 ka mga pangutana ug mga tubag base sa parapo nga atong gibasa karon. Ato kining basahon ug tun-an. Number 1. How many Boy Scouts had attended the clean-up drive? Ang tubag kay 18. Number 2. How many Girl Scouts were registered in the camp? Adunay 24. Number 3. How many sacks of segregated garbage had they collected? Ang tubag kay 20. Number 4. What values did the Scouters show in the story? Ang values kay cleanliness and cooperation. Number 5. Do you think you can also be a good scouts like them? Siyempre, yes na yes. Kamo pa. Para masabtan pa ninyo pag-ayo ang konsepto sa paghulagway, sa pagbahin-bahin og mga numero, tutuki og tun-i ninyo ang ilustrasyon sa example number 1, dividing numbers by 2. Giingon diha nga ang pag-divide og mga numero gamit ang number 2, gamita ang division facts aron makuha ninyo ang insaktong tubag o quotient. Tun-e ang hulagway sa kahon. Adunay 18 ka mga Boy Scouts. Gigrupo sila sa duha ka patrol. Pila man ka Boy Scouts ang anaa sa matag patrol? Atong iphon ang membro sa matag patrol. Adunay
siyam ka Boy Scouts ang matag patrol. Tanawa ninyo ang division sentence nga 18 divided by 2 equals 9. Ang kanang number 18 kay gitawag kana siya og dividend o numero nga pagabahinon. Dayon, ang number 2 gitawag kana siya og divisor o numero nga mobahin sa dividend. Dayon, ang number 9 mao kana ang quotient o tubag sa division. Ang kanang anaa sa tunga-tunga sa 18 ug 9 mao kana ang simbolo sa division. Nasabtan ra ba mga bata? Okay. Sa example number 2, dividing numbers by 3. Sa page 6 sa inyong module. Iingon diha nga ang division mao ang inverse o bali sa multiplication. Tanawa ang multiplication sentence nga 3 times 8 equals 24. Gamit ang number line, atong tun-an ang ilang koneksyon. Pila kalukso sa arrow gikan sa 0 paingon sa 24. Yes, adunay tulo ka lukso. Pila ka ang gilaktawan sa matag lukso. Math sakto. 8 ka ang multiplication sentence ana niya kay 3 times 8 equals 24. Kung pabalik ta gikan sa 24 paingon sa 0, pila man kalukso sa araw. Math tumpak. Adunay tulo ka lukso. Sa ato pa, ang division sentence ana niya kay 24 divided by 3 equals 8. Ang nahitabo kay gibalira ang 3 times 8 equals 24 ngadto sa 24 divided by 3 equals 8. Nakita ba ninyo ang koneksyon nila mga bata? Very good. Pagkaabtik gayud ninyo. Karon, muadto na sadta sa example number 3. Dividing numbers by 4. Tun-i ang hulagway. Pila kalaray sa mga bata ang anaa sa hulagway. Atong iphon. Adunay 4 kalaray. Pila ka Girl Scouts ang matag laray. Adunay 6 ka Girl Scouts. Ang multiplication sentence ana niya kay 4 times 6 equals 24. So, pila tanan ang Girl Scouts? Correct. 24 sila kabuok. Pila gani kalaray sa Girl Scouts ang anaa sa hulagway? A. Adunay 4 ka laray. Unsa man ang division sentence ana niya? Ang division sentence kay 24 divided by 4 equals 6. Sayon ra, di ba? Karon, dire na punta sa example number 4. Dividing numbers by 5 sa page 7. Tanawa ang gipakita sa hulagway. Ubos sa example number 4. Ug atong basahon ang problem o gumunhap
nga anaa sa sulod sa kahon. Dayon, tubagon nato ang mga musunod nga mga pangutana. Magdungan kita og basa. 20 sacks distributed equally to 5 patrols. How many sacks are in each patrol? Unsa ang division sentence sa problem? Ang division sentence kay 20 divided by 5 equals 4. Unsa usab ang iyang multiplication sentence? Isip pali sa division. Siyempre, ang tubag kay 5 times 4 equals 20. Bansay na gayud kayo kamo. Karon, diri na ta sa katapusang example. Example number 5. Dividing numbers by 10. Mao kini ang pinakasayon sa tanan. Tun-in ninyo ang ilustrasyon sa table. Murara ka o skip counting by tens. Pwede usab na imo lang ipang-cancel ang mga zeros sa dividend o divisor. Sama pananglitan sa 100 divided by 10 equals 10. I-cancel o palaa ang isa ka zero sa 100 ug ang 0 sa 10. Mahimo na kining 10 divided by 1 equals 10. Diba? Dali ra. Sa 90 divided by 10, i-cancel ang tagsa-tagsa nila ka 0 ug mamahimo na kining 9 divided by 1 equals 9. Sama gihapon sa uban pang mga numero. Basta gamit ang divisor nga 10, ipang-cancel lang ang tagsa-tagsa nila ka 0 para mas dali ang inyong trabaho. Nasabtan ba? Good! Ug karon, paklian ninyo ang inyong mga module sa sunod nga panid. Sa page 8, what's more? Apan sa dili pata magpadayon, timani ug ayaw gayod hikalimti kini. Ang paghulagway sa pagbahin-bahin ug mga numero hangtod sa 100 gamit ang 2, 3, 4, 5 ug 10 kay inyong mabansay kung bansay na kamo sa konsepto sa pagpilo-pilo o multiplication facts sa 2, 3, 4, 5 o 10. Mao kana ang isa pang pamaagi sa pagpakita sa division o pagpilo-pilo. Ang multiplication o division kay adunay dakong koneksyon sa matag usa. Ang division kay mao ang inverse o bali sa multiplication. Sa ato pa, ang pagbansay sa multiplication facts o skip counting sa 2, 3, 4, 5 o 10 makatabang og dako sa pagkuha sa quotient gamit ang maong mga numero isip mga divisors. Nasabtan ba mga bata? Maayo. Karon, mga pinalangga, para mas mapalawom pa ang inyong kahibalo, tubaga ninyo ang gipangayo sa What's More? Activity 2 sa parihong panid.
Directions. Divide the equations inside the box. Write the letter codes below to answer the question. Complete the answer below. Alright. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo sa pagtubag sa maong buluhaton. Hello? Humanda ba mo? Pagkaabtik gayud ninyo. Ipacheck na ang inyong mga tubag sa inyong mama, papa, o maski kinsa nga imong tapad. Mao kini ang insaktong mga tubag. Paminaw pag-ayo. Number 1 is A. Code S. Number 2 is 5. Code C. Number 3, 9. Code O. Number 4, 10. Code U. Number 5, 8. Code T. Number 6, 3. Code I. Number 7, 7. Code N. O number 8, 4. Code G. Unsa nga pulong ang napurma, mga bata? Correct. Scouting. Pagka maayo, nagyun ninyo. Paklian na po ang inyong module sa page 9. What I have learned. Activity 3. Complete me. Dayon, tubaga. Directions. Read the paragraph and fill in the blank with the correct answer from the box. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo alang sa pagtubag sa maong buluhaton. Humana ba kamo, mga bata? Kung mao ka na, ipacheck na pod ang inyong mga tubag sa inyong tapad. Mao kini ang insaktong mga tubag. Number 1, division facts. Number 2, counting by 5. Number 3, multiplication facts. Number 4, quotient. Number 5, division. Pila ang inyong score? Wow! Excellent! Para sa sunod ninyong buluhaton, paklia ang inyong module sa page 10. What I can do? Find me a partner. Directions. Find the multiplication sentence that will match the division sentence. Write the letter of the correct answer on the blank before the number. Hatagan ko kamo og 60 ka segundo alang sa pagtubag sa activity. Okay, time is up. Palihog, ihatag ang inyong module sa inyong tapad para machikan ang inyong mga tubag. Mao kini ang insaktong mga tubag. Number 1, C. Number 2, E. Number 3, D. Number 4, A. Number 5, B. Nakakuha ba ang tanan og perfect score, mga bata? Very good. Bansay na gyud kayo kamo. Ug karon, mga palangga, kay bansay naman kayo mo, tubagan ninyo ang mga pangutana sa assessment. Pages 10 to 12. Number 1 to 10. Directions. Choose
and write the letter of the correct answer on the blank before the number. Hatagan ko kamo og 3 ka minuto alang sa pagtubag niini. Good luck, kids! Unya, kumusta? Human na ba kamo? Alright. Ipacheck na pod ang inyong mga tubag sa inyong mama, papa, o igsuon nga anaa sa inyong tapad para atong mahibal-an ang inyong mga score. Mao kini ang mga insaktong tubag. Number 1, C. Number 2, B. Number 3, D. Number 4, A. Number 5, C. Number 6, A. Number 7, B. Number 8, C. Number 9, C. O number 10, A. Ipapalihog ang inyong mga score. Perfect ba ang tanan? Wow! Math amazing! Karon, para madugangan pa ang inyong kahibalo, palihog tubaga ang additional activities. Activity 5 nga anaa sa page 13 sa inyong module para sa inyong assignment. Og mga bata, ayaw kalimot sa pagpasa sa inyong mga module ngadto sa inyong maestra o maestro sa inyong nagkalain-laing mga eskwelahan. Sa makausapa, ako, si Teacher Rubifanyo Alcosiba Arojo, ang inyong kugihan ug mapinalanggaong magtutudlo sa kahanginan. Hinaot na magpadayon pa kamo sa pagsunod ug pagpaminaw sa uban pa natong mga leksyon. Daghang salamat kaninyong tanan. God bless and keep safe everyone. Bye-bye. Okay, atong napaminaw si Teacher Arojo. Sir Salim, unsa tong iyang gi-discuss ato, Sir Salim? Sir Din, ang iyang discuss mao ang visualizing division of numbers up to 100. This is grade 2, module 2. Okay. So, Ma'am She, ato na usab kita sa atong ikaduha nato nga guest karong buntaga, Ma'am She. Yes, sir. So, alang sa pagpaila sa ato ang ikaduhang teacher discussion karong adlaw, no? Ato ang ihatag ang opportunity sa ato ang Education Program Supervisor sa Science, si Ma'am Mila Araw. Good morning, Ma'am Shea and Sir Din. Good morning sa tanan nga naminaw sa atong programa karon, DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Special mention sa atong mga grade 10 students ug mga ginikanan. Sa ato usab mga magtutudlo nga bisan pa man sa atong klase under the new normal, padayon gihapon ang atong pag-alagad sa mga kabataan. Karong adlaw aduna kitay duha ka very effective and very efficient science teacher discussants. Karon Sir Din and Ma'am She. Ang una nato ang i-introduce nako is a master teacher 2 of PAGADIAN City Science High School, si Mr. Muhammad Ali Ramber. And ang iyahang partner, secondary school teacher 2 of the same school, si Miss Zarina Borja. Ang ilahang pagatukion mao kini ang ilahang competency. Describe the feedback mechanisms involved in regulating process in the female reproductive system. That is for grade 10 science quarter 3 module 2. This is all about the menstrual cycle. Sir Din and Ma'am Shea.
Good morning, grade 10 students. This is your DepEd PAGADIAN Edukasyon sa Kabataan, your school on the air. We are happy to be with you in these learning sessions. I am Teacher Al from PAGADIAN City Science High School, your host for today. Are you done eating your breakfast? Are you ready to learn this morning? You now have the energy for our lesson today. But before we start, please get your Module 2 and Science Quarter 3 together with your pen and find a place to sit comfortably while listening to our school on the air. I guess everyone is now ready. Let me introduce to you one of our amazing and competent teachers in science at PAGADIAN City Science High School. Students and parents, let us welcome Miss Zarina T. Borja, Teacher Zar. Hello, grade 10 students. I'm Ma'am Zar, your radio teacher in Science 10 for today. Before talking about our topic, can you still recall the lesson last week? We discussed the role of hormones in the female and male reproductive system. What are the hormones released by the females? We have 4. The follicle stimulating hormone or FSH, the luteinizing hormone or LH, estrogen and progesterone. FSH and LH are produced by the brain's pituitary gland, while the ovaries produce estrogen and progesterone. For today, you will learn more about the feedback mechanisms involved in regulating processes in the female reproductive system, particularly in the menstrual cycle. To activate your prior knowledge for today's lesson, let's have a quick test. Please turn your module to page 2. Answer Activity 2 entitled Guess What Am I? You will see a picture of an internal female reproductive system. Directions: label the parts of the female reproductive system using the correct term for the word bank above the image. We have cervix, endometrium, fallopian tube, ovary, uterus, and vagina to choose for numbers 1 to 6. To those who didn't get it, don't worry. This means that there are more things that you can learn as we go on our discussion. Teachers are, when a female reaches puberty, it changes one of the noticeably different, or what we often call as period. How does this happen? Yes, the menstrual cycle is the monthly cycle of changes in the female reproductive system. It is necessary for the production of eggs and the preparation of the uterus for pregnancy. Typically, the cycle is about 28 days long, although it can be as short as 18 days or as long as 40 days. It often begins at puberty between the ages 8 and 15, and the average is 12, and usually 2 years after breast and pubic hair start to develop. On page 4, you can see the 4 phases of the menstrual cycle, namely menstruation, follicular phase, ovulation phase, and luteal phase. What happens in these phases, teachers are? For the menstruation phase, this is the time of bleeding or the period, wherein the internal lining of the uterine wall or the endometrium along with other secretions from the body are eliminated through the vagina when an egg from the previous cycle is not fertilized. Because pregnancy hasn't taken place, levels of hormones estrogen and progesterone drop. This phase usually lasts between 3 to 7 days. The first day of a woman's period is considered day 1 of her menstrual cycle. How about the follicular phase? Okay, for the follicular phase, this phase begins on the first day of menstruation.
but it lasts till the 13th day of the cycle. It starts when the hypothalamus sends a signal to your pituitary gland to release follicle-stimulating hormone. So this hormone stimulates your ovaries to produce around 50 to 20 small sacs called follicles. Several follicles start maturing in the ovaries, but only the healthiest of these maturing follicles will complete maturation, and the rest will eventually deteriorate and disappear. So the mature follicle sets off a surge in estrogen that thicken and build up again in the lining of your uterus. This creates a nutrient-rich environment for an embryo to grow. How about the ovulation phase? Ovulation phase. Rising estrogen levels during the follicular phase triggers your pituitary gland to release luteinizing hormone. This is what starts the process of ovulation. Ovulation is when your ovary releases a mature egg. The egg travels down the fallopian tube toward the uterus to be fertilized by sperm. The ovulation phase is the only time during your menstrual cycle when you can get pregnant. Ovulation happens at around day 14 if you have 28-day cycle right in the middle of your menstrual cycle. It lasts about 24 hours. After a day, the egg will die and dissolve if it is not fertilized. Oh, I see. How about luteal phase? During this stage, the uterus is ready to receive a fertilized egg. The egg usually takes 3 to 4 days to reach the uterus. If the egg has been fertilized by a sperm, it attaches to the thick blood-filled lining of the uterus. This is the start of pregnancy. If an egg is not fertilized, the egg and the lining of the uterus breaks down. The extra blood and tissue leave the body through the vagina, and the woman begins her period. So this signifies the start of another cycle. This is the cycle that a female has to undergo each month. Teachers are, do menstrual phase and follicular phase overlap? Yes, they do. How does being moody, the female, is associated with the menstrual cycle? This happens because of the changes of the hormones of the female body. Aside from that, there are changes physically such as breast tenderness and swelling, diarrhea or constipation, bloating and gas, headaches or backaches, cramps, fluid retention, fatigue, and vertigo and acne. So psychological changes are also noticeably such as aggressive behavior, irritability, trouble sleeping, either too much or too little, difficulty concentrating and remembering, stress, anxiety, changes in appetite, reduced libido, mood swings, and depressions or sadness. Now I know. You're right. How is it so far, students? How did you find the discussions? If you think there's a need to go over the lesson again, yes, you can always go back to before the module will be returned to your teacher. Now it's time to answer the remaining activities. Students, turn to page 7 for the activity 4. Answer complete me part A and part B. For part A, the directions, complete the sentences below by filling the blank with either stimulate or inhibit. And for part B, fill in the missing words in the paragraph by underlining the correct word. Now, let's check your answers.
For activity 4, part A, number 1, FSH stimulates the production of estrogen. Or number 2, estrogen inhibits the release of FSH. For number 3, estrogen stimulates the output of LH immediately before ovulations. Number 5, progesterone inhibits the productions of FSH and LH. And for number 5, FSH stimulates the growth of the ovarian follicle. For activity 4, part B, yes, teachers are? Okay. For activity 4, the anterior pituitary gland produces FSH, which causes the development of a follicle in the ovary. As the egg develops inside the follicle produces the hormone estrogen, and it causes growth and repair of the lining of the uterus wall. Estrogen inhibits the secretion of FSH. When estrogen rises to a high enough level, it causes a surge in LH from the pituitary, which causes ovulation, where an egg is released from the follicle. The follicle becomes the corpus luteum, and this produces estrogen and progesterone, which inhibit FSH and LH production by the pituitary. Progesterone maintains the uterus lining. If the egg has not been fertilized, the corpus luteum dies, and progesterone levels drop. This causes menstruation, where the uterus lining breaks down. This is known as having a period. Did you enjoy our discussion today? Great! How about the activities? That is incredible. Now you know the feedback mechanisms involved in regulating the processes in the female reproductive system, particularly in the menstrual cycle. Now, my dear, I hope you learned a lot while enjoying the lesson. You still have other activities in the module to further enhance your knowledge. Please continue answering the remaining activities and assessment. If you have difficulty, feel free to contact your teacher to help you. Thank you so much until the next radio lesson. Such a pleasure to be with you, teachers are. Thank you for being with us. Important reminders, everyone. Now that we are experiencing a global health emergency brought by COVID-19 pandemic, it is just right to take utmost care of our health, practice self-care at the same time, rekindle our commitment to taking good care of our studies. Once again, this Okay, atong nadungog ang ato ang teacher karon nga si Muhammad Ali Iramberg ug si Ma'am Sarina Tiburha, usa kini kabanggiitang mga magtutudlo sa pagsay man to, Ma'am Melano. Yes, Sir Dean. Thank you very much, Teacher Zar and Teacher Al. We hope we can still invite you in the next future discussion. Okay, so Ma'am Mel, wag na pa man tay gamay nga oras atong doon na tay gamay nga discussion aning niyang mahitabo sa medyo kanibang menstruation ba. Doon ay mga pangutana aning niya nga ang kanibang menstruation makaapekto ba daw ni sa kaning sa mood swing sa usa ka babayi? I think that was one of the questions was asked by Sir Al. Ug yes, naa jud siya effect sa mood swing sa babae, especially if ang process during the menstruation lain naa jud siya mga gibati-bati. So kun kaayo, Sir Din. Naa jud siya. Mo din ni usahay no mamil nga labi na Sa puton. Sa puton no. So ayaw gi ka sa salim pa. It's not easy. Di gyud lalim nga naay menstruation, especially nga mo suffer ka og katong
something magsakit ang tiyan sa babae. Dysmenorrhea. Dysmenorrhea, yes. So, ayan, babae, sir, din. Loig yun ang babae, sir, din. Daghang mga sakit. Pero dapat na to sila palanggaon. Oh, good. Oh, sir, correct Na. yun ka, sir. Diha, Sir dyan ko mo Kem. agree, Sir Sal. Oo. Ma'am, giun sa man nimo to pagkuha ta imong mga maestro o maestra karong buntaga, ma'am, nga maayong gyud kayo. I just invited them to discuss because tanan magyud nga to ang mga science teachers, tanan nato mga teachers are really very efficient and effective in their own respective field. So I just choose and then schedule. Napagyud tay lain nga mga nindot nga mga teachers, napagyud tay mga kuan nga sa ato mga musunod nga mga programa next Monday again. So Okay. I think next Monday that will be for grade 9 competency the science quarter 3 module 3 ang Yes. nandito. So invite nato ang mga estudyante nga mulisan jud sila. Yes, Ma'am Mil, ako na po ko'y question, no? Tinuod ba nang makadaot ang maligo inig na kay period? Kay mao man gyud nay tinuhuan, no? It would be nicer kung makahibalo ato ang mga bata kung tinuod ba na o dili para in times nga mag-menstruate sila, pwede sila maligo or sabay naman Ang hygiene man na siya kanang maligo ta. Dapat limpyo man gyud ang ato ang lawas. Kung naay menstruation ang babayi, dapat limpyo gyud para wala tay mga unsa to mga negative effects sa ato ang lawas. Yes, So, okay lang. Si, si, Sir. It's ako ang opinion lang na, sir, ha? Yes, ma'am. si Sir Salim ka murag murag nagi ikastorya ni si ato si Sir Salim na karon. Yes, sir, din. Nakinumdo, manggugot sa panultion nga cleanliness is next to godliness. Tama gyud, sir. Yes, ma'am. Inyong topic na very nice. Na-enjoy Interesting, kaayo ni Jude. Sir Salim. Interesting basta science. Yes, that is right. So, okay di ay nga maligo ta, ignaatay period para limpyo Limpyo ta. ta. Dayon, fresh pod ang ato ang lawas. Di ba, Sir Salim? Menos ang mode swing. Yes, that's correct. Okay, Sir Din, gamay na lang ato ang nahibilin nga oras, no? Ato ang pangayoon ang mga parting words ni Sir Salem og ni Ma'am Mila. Okay. Okay, Sir Dino and Ma'am Cheryl, atong nabati ang pag-discuss sa atong mga resource speakers kalabot sa menstruation or the menstrual cycle of a woman. We hope na nakatabang kita nga mas masayon ang pagtubag sa atong mga estudyante sa ilang module, especially sa Science 10 karong buntaga. Sir, yeah. Yes, ma'am. Ma'am Shi, ma'am din. Sa tanang pinalanggan namong mga ginikanan, mga magtutudlo o mga tinunan, salamat sa inyong pagpaminaw ni Teacher Robifanio Arojo sa iyang topic sa Grade 2, Module 2, Visualizing Division of Numbers up to 100. At ang mga igsoon, usab karong Lunes, nga ang Grade 3, Module 3 na pod, si Teacher Ria P. Sabasales, ang atong teacher broadcaster. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Yes, Sir Din, ikaw? Okay, sa atong tigpaminawan karon sa ato ang mga ginikanan sa mga estudyante. Ayaw na sab kamo pagpakyas sa pagpaminaw sa ato ang mga edukasyon sa kahanginan atong gihatag sa ato sa DepEd Pagadian para kita maliwanagan og ayo sa mga diskusyon sa ato ang mga resource speaker. Ma'am Che. Yes. Wala na kitay igong oras, no? Sa pangalan sa ato ang Schools Division Superintendent, Dr. Danny Cordova, og sa Tibok Program Management Team ni ining radio-based instructions sa City Division, kini ang inyong bag-ong makauban sa matag adlang Lunes, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag, Teacher Cheryl, nga nagaingong knowledge is power. Maayong buntag kanatong tanan.